Historyang kalukan. Bisaya Horror Stories. Good day mga kaistorya ug sa mga tawo nga naminaw ug nagbasa gihapon sa inyong channel ug sa Facebook page. Ako day si Margie ug di na lang nako i-detalye ang ako nga identity ug lugar kung taga-asa ko. Usa ko katrabahante sa usa ka hotel sa Visayas kini dapit. Na ako sa internal department ma-assign. Reservations day ko ug nakuyog ko sa uban nga mga admins ug marketing sa maong hotel. Newly hire ko na trabahante ani na time ug syempre mabag-uhan pagyud ko sa nature sa trabaho. Labi na ang hotel nga ako ang natrabahuan, ilado ug dako-dako gyud ug kaya pud nga makipagsabayan sa dagko nga mga hotels. Ug diri na ko sugdan ang ako ang istorya. Nagsugod akong katingala dihang padung na misulod uban sa ako ang kasabay pud nga na-hire. Gitur nami uban sa HR ngadto sa among office na trabahoan pohon ug kun asa pud amo ang table mahimutang. Ug naalang gyud nakapakuha sa akong atensyon adto sa mga isig ka table sa mga trabahante. Ug aduna kini nakabutang nga less talk, less mistake na nakasulat. Saying kadto nga naka-sticker. Naghinala na ko adto nga basin ang manager o ang head namo kay strikto o strikta ba kaha. Gipaila-ila nami ato sa uban sa mga empleyado ug sila igo ra gyud nga mismile sa amoa ug wala gyud kini maski mutingog o mustorya. Maski hay man lang wala gyud mi makadungog ato. Duda nako basin siguro tungod gyud to sa nakapaskil nga naa sa ilahang mga table. Nisabot na lang pud ko kay basin maupod to ang role sa head or sa manager. Hangtod nga gi-orient mi ug nakihinabi mi sa mga in charge sa mga newly hire. Gi-introduce mi niya sa unsay among daily duties ug daily routine sa maong trabaho. Kuha ra pud nako ang mga dos and don'ts sa trabaho. Naiuban, lahi ra na pamaagi kumpara sa akong last nga gitrabahoan. Ug nahuman ang adlaw ato nga giingnan ko nga next week na ko pasuguron og trabaho. Fast forward, first day na to nako sa akong trabaho ug kinaiya gyud na nako na moabot ko sa akong trabahoan. Wala pa usa ka oras sa di pa magsugod ang among trabaho aron makaprepara ko sa akong angay nga andamon. Migikan ko ato og sayo aron dili ko malate kay usa na sa akong dili ganahan nga mao ang malate. Sayo ko miin ato ug maghuwat unta ko sa akong bag-o pod nga kauban pero wala pa siya naabot man hinuon. Mao misaka na lang ko sa 5th floor kay adto man dito ang among office nga nakalocate ug uban pa mga offices pod sa maong hotel. Pagsulod na ako sa entrance sa mga offices, mingaw pa kaayo, as in wala pagitaw pa kaayo, ug misulod na ko mismo gyud sa entrada sa among opisina. Pag abot na ko sa sulod, nakabantay ko na nailalaki sa may table, ug galingkod ra siya. Ako nga first timer, sa long chair sa ako milingkod usa, kay wala man mi kahibalo ato kung asa gyud mi ipesto sa among head. Kahimuan pa man daw ko ni niya og account ka para makalagin mi sa PC. Migreet pa ko atong maong lalaki, apan wala gyud kini mo imik. Murag masulubon kayo siya og dagway sa akong tan-aw. Unya focus ra gyud kayo siya sa computer niini nga nasa iyang table. Siguro wala to nakadungog ang maong lalaki sa akong pagsampit or pag-greet niya. Kay nakabantay man ko nga naam sa glass nga division sa maong table. Ug sa pasad naa siya headset sa iyang dalunggan. May paabot lang yun ko ato hangtod nga naay mo abot. Nagbasa-basa na lang ko sa mga nakapaskil sa mga schedules o sa mga ipang-display sa among department. Gahulat ra gyud ko ato nga unta na anay moabot nga lain. Kay grabe jud kayong kalaay og kamingaw. Samutan pa atong lalaki nga dili pa gid managad. Wala lang gyud pud ko ato na wala ko matagad. Kay basin gikarir kadto sa maong lalaki ang gibutang sa iyang table na naay less talk less mistake pod nga sayings nila. Nahimuot na lang ko sa akong nahuna-hunaan pod. Taod-taod ato, naay mi abri sa pultahan nga babayi kadto. Ug duda nako, usa siya sa mga dugay na nga employee. Kay naka-uniforme naman kini. Ug formal kaayo pod ang iyang attire.
Si Miss Cynthia day kadto, kay nabasa man ako sa iyang nameplate. Migreet ko sa iya ug si Miss Cynthia may pahiyom pud ug mibalos og garit diri sa ako. Gipangutana pa ko niya nga ganiha ra ba daw kuno ko ug kun ako ba daw to ang bag-o nga na-hire nga mag first day karon. Mitando ra pud ko ato niya ug nangutana siya sa ako kung ako pa ba ang naa diri sulod sa office. Mismile ra ko ug moingon unta ko ato niya nga naa na ang kadtong lalaki. Pero miring ang iyang cellphone og kalit kay naay mitawag. May excuse sa si Miss Cynthia kay tubagon sa niya ang tawag. Ug ako pod, mi okay na lang ko na sign sa ako ang kamot. Nya dayon, miadto na siya sa iyang table kay naa siya katawag. Mi paabot lang gyud ko ato hangtod sa nagulos-ulos na ug abot ang uban ng mga kauban. Ug kadto po mga nakadungan ako og hire ug nagkakita na sad mi. Nakaila na ko si Miss Ella ato. Ug usa sa mga mo-guide na mo, friendly kayo ni si Miss Ella sa amoa. Ug makikstory gini siya sa amoa, maski random na lang nga mga istorya ug bisan unsa na lang gyud. Kay lagi kuno, sa iya sad nga tibok nga pagpanarabaho, ang kini na trabahoan o ang department na iyang nasudlan, ang pinakahilom gyud ug wala kaayo imik ang mga trabahante. Miingon siya sa ako na nakabantay ba daw ko nga hilom ra kuno kaayo sulod sa office. Syempre, wala pa gyud ko as in nakabantay gyud kay first day pa man lagi namo. Pero miingon si Miss Ella na makabantay ra daw kuno ko sa coming days or coming months. Namingaw as in mingaw gyud daw kuno kaayo. Hilumon gyud daw kuno kaayo ang mga tawo nga kauban namo. Ako ato, mitando lang pud ko niya. Kay lagi, basin ga-observer pud siya sa ako sa akong bag-o nga work. Sa mga sunod na adlaw, mao gihapon to ako ang routine. Ang sayo permi maabot sulod sa office. O moro gihapon, maabdan na gihapon to nako ang lalaki nga masayo pa nga muin sa ako. Mura ra og normal day. Di sad ko kabantay sa uban nako nga mga kauban kay focus man pud ko sa ako ang trabaho. Aron dali ko makat-on ug makamao pud ko dayon para dali na lang nako ang mga pasikot-sikot sa paagi sa trabaho. Dayo sa kaadlaw ato nga niin ko nga sayo gyud kaayo. Kay gusto ko nga maunahan to na ako ang mga lalaki nga ako ang maabdan sulod sa office. Mao pay pag 6:50 AM ato nga naa ako sa may elevator na ug nagsakay. Maabot ko sa office ug sure jud ko nga mag-una pa siguro ko ato niya. Gusto ko makahibalo if naa ba gyud to siya kay basin pang GY shift baka to ang kadtong lalaki. Kayong adlawan, di man ko makabantay pud ato niya hangtod na inig uli na namo. Pag abot na ko sulod sa office, nakuratan ko. Kay naa na pud kadto ang lalaki ug formal kayo kini attire. As usual, big-greet ko sa iyaha pero wala gihapon kini mo imik. Nagpa-as if ko nga nag-ubo-ubo aron maka-notice siya nga naitaw diri sa office. Apan wala gihapon. As in murag wala gid siya paki sa iyang palibot. Gatan-aw lang gid ko ato niya ug murag masulub-on jud kaayo siya og naong. Unya luspad pud kaayo. Duda nako. Graveyard shift gid to siya. Kay murag ang naong niya, murag naong sa walay pahuway, kanang murag walay tulog bitaw. In short, way tugpa. Luspad man pud kaayo siya panagway gud pud ato. Wa na lang nako balika og tagad ang maong lalaki, kay basin gikapoy basad siya. Migawas na lang ko ato sa office para magkape na lang sa cafeteria sa mga empleyado. Palipas oras na lang, hangtod nga moabot ang uban ako mga kauban sa trabaho. Nagkasugat mi ni Miss Ella sa hallway ato o migreet siya sa ako. Niingon pa siya na ka-early bird ba daw kuno nako. Mibalos ko og pahiyom niya o migreet pud ko. Ug miingon pa ko sa iya na kung early bird ko miss, mas naapay early pa gyud nako. Miingon pa si Miss Ella sa ako nga si kinsa mo pud ako daw kuno gipasabot nga mas early pa sa ako. Mitubag ko nga kadtong lalaki sa may unahan nga table duol sa glass window. Siya kina akong perming makit-an nga mag-una og abot kaysa nako. Pulong pa nako kang Miss Ella. Mikunot ang naong ni Miss Ella ato ug gikuha niya akong bukton ug gidala ko niya pasulod sa office aron adto mi magtiwas og storya. Total, pabalik naman pud ko ato sa office sad. Na-curious daw si Miss Ella kung kinsa daw ang akong gipasabot na lalaki. Nangutan ako kang Miss Ella nga kung naa ba may graveyard shift na empleyado nga magtrabaho sa among department. Dakong katingalan ni Miss Ella nga kung ngano nakapangutan daw ko ato
nga sukad-sukad. Wala man gyud daw kunoy nagtrabaho og GY shift ug usa pa sad di kinahanglan og GY shift sa amo ang trabaho. Didto na ko nakapangutana niya na si kinsa man day ng lalaki na sayo kaayo ug maglingkod sa may tumoy na bahin sa table. Dili ra ba gyud kini mo imik maski mo tagad. Puno pa na kog storya ka Miss Ella na ang kadtong maong lalaki mura gyud og walay pahuway ang iyang panagway nga masayo pa kini maabot kaysa nako. Miduol og galit si Miss Ella nako ug gigunita niya ang akong bukton. Dayon nakabantay ko nga nangurog siya ug nanguros kini og galit. Ako nga wa kasabot sa iyang gibuhat. Nangutana ko siya kung ngano og naunsa siya. Gatanaw ko sa naong ni Miss Ella ato ug grabe nga midako gid ang iyang mata sa ako ang ipangistorya. Ug nang hapuhap siya sa iyang bukton kay murag na marog daw iyang mga balahibo sa akong ipangistorya. Ug didto gistoryahan ko ni Miss Ella nga ako daw kuno nga makita sa may tumoy nga table kay si Sir Jerome kadto. Pero nawindang ko sa sunod niya nga gistorya nga kana daw si Sir Jerome dugay naman daw kuno nga namatay. Misiga akong mata pagkadungog sa giingon ni Miss Ella sa ako. Nakapanguro si Miss Ella ato usab samtang nagstorya siya diri nako. Ako sad nga nakabati sa iyang istorya, may aksyon ug barog ang akong mga balahibo ato. Sa ato pa, kalag na lang da ito ako makita tagabuntag. Wa gyud kapugni nga namugnaw ko ato og galit. Naniid ko sa palibot sa office. Pagtan-aw nako adto sa dapit kung asa galingkod si Sir ganiha, naapa siya didto o galingkod pa kini. Gatanaw ko niya samtang misaysay si Miss Ella sa ako na Sir Jerome daw diya na table na wad-an sa iyang kinabuhi. Usa ka buntag daw ato, naabdan sa ilang karaan nga kauban nga naghukdong na lang daw kini sa lamisa niya ug wala na kini maglihok. Gatuo pa sila na basi nagpahulay lang pero nakuratan sila dihang wala na kini mo respond dihang gipukaw na kini para sa briefing tagabuntag. Kita gyud kaayo nako nga nagposisyon ang maong lalaki human siya magtan-aw sa iyang computer. Naghukdong kini ug wala na kini maglihok sa table niya ug hinay-hinay nga nawala siya sa ako ang panan-aw. Grabe akong nabati atong orasa. Wala akong makasabot kung ngano ingon ato ang senaryo nga akong nakita. Kay gatuor gyud ko na empleyador to siya na mas early pa nako. Pero ang tinuod, espiritu na lang daig kadto nga nag-duty sa office. Mi-share sad si Miss Ella nga one time daw na imilingkod sa iyang table. Apan ang mipuli, dili mahimutang sa iyang gilingkuran kay naay mga files o mga paperworks ang mga missing lang og kalit. Usahay ipamalhin ang mga gamit ni ini sa lain nga dapit. Mao hangtod karon, gibakante usa na ang iyang dapit. Og karon kay naka-experience man daw ko og dili mao, pag-abot na to sa amo ang briefing, giapil na ko sa ako ang pag-ampo. Kay ako may gipalid atong adlaw. Giapil na ko ang kapahulayan sa kalag ni Sir Jerome ug ubay-ubay pud ang natingala kun ngano to. Nagpabilin mi nga hilom atong adlaw hangtod sa may request ang amoang head na pabindisyonan ang amoang department para sa kapahulayan ni Sir Jerome. Si Sir Jerome nagpadayon day gihapon sa iyang gipangbuhat nga mao ang pagpanarbaho bisan wala na siya sa kalibutan. Noon, wala raman po'y naon sa Samoa og didto napagtanto nako nga naa gyud ay ko'y third eye kay makakita man ko og wala na diri sa kalibutan. Sa ulahi, nawala ra pud si Sir Jerome nga ako ang nakita taga-ina ko igbuntag. Human mabendisyon ni ang amoang department. Sa kadugayan, nahilom ra gyud ang maong storya-storya sa amoa kabahin kang Sir Jerome. Mauna, ug naa day issue about sa among office, gibutangan gyud na og tuyo sa isig usa ka table ang saying nga less talk less mistake. Sa Binisaya pa, gamayng storya, gamayng sipyat, kay dili lang day kuno ako ang ipakitaan, ang uban pod nagpakahilom lang di ay. Og diri na lang kutob ang akong istorya ug mao kadto ang akong i-share sa inyo ha. Mayong adlaw mga kaistorya ug daghang salamat sa pagpaminaw.